Nidagan ko palayo sa akong amahan tungod sa dako nga kaluoran. Apan sa dihang nakahukom ko nga mubalik aron makikuli, ang iyang lingkuranan sa lamisa bugnaw ug wala nay sulod. Wala ko magdahom nga ang among panag-away kaniadto, mao na di ay kadto ang among katapusang istorya. Ngayong gabi ug bulahang Domingo kaninyong tanan mga suking tigpaminaw o mga kasulat dinhi sa sulat sa kinabuhi. Karong gabi una, usa ka sulat gikan kang June ang atong paminawon. Istorya kini sa usa ka anak nga nagbaton og dako nga kaluoran sa iyang amahan. Apan na-realize ang tanan kung kanos ay medyo ulahi na ang tanan. Atong paminawon ang iyang sugilanon. Maayong gabi, Kuya Mark. Taguan lang ko sa pangalang June, 28 anyos. 5 ka tuig ang milabay, nag-away biug dako sa akong amahan nga si Papa Thomas. Istrikto og dako og tingog si Papa, Kuya Mark. Niadtong panahon na napakyas ko sa usa ka kurso sa kolehiyo. Ug puwerteng kasaba nako niya naabot sa punto nga nakasulti si Papa og mga pulo nga puwerteng sakita para nako. Tungod sa akong garbo ug kasuko, nag-impake ko sa akong mga sinina niadtong gabi una. Miingon ko niya, mulayas ko pa, pamatud-an ako nimo nga mabuhi ko nga wala ka. Wala ko gipungga ni Papa, Kuya Mark. Igo ra siya mitan-aw nako nga naay kasakit sa iyang mga mata. Niadto ko sa dakbayan, nangita og trabaho og taning kamot. Sulod sa 5 ka tuig, wala gyud nako si Papa teksan o tawagan. Bisan kung pamilya o Pasko, dili gyud ko muli. Kada mo tawag si Mama aron moingon nga gimingaw na si Papa nako. Ang ako kanunay nga tubag, ayaw isulti iyang pangalan nako ma, okay ra ko diri. Gipatigbabaw gyud nako akong garbo ug kaluoran, Kuya Mark. Hangtod nga milabaya ang mga katuigan, nagmalumpuson ko sa akong trabaho. Napromote ko og dako na og kita. Karong bulana, doon ako'y nadawat nga dakong bonus. Samtang naglingkod ko sa akong opisina, kalitan ako ng duman nga Domingo man di ay karon. Nakapangutana ko sa akong kaugalingon. Unsa naka ang kahimtang sa probinsya? Unsa nakaha si Papa? Nakahukom ko, Kuya Mark. Mayingon ko sa akong kaugalingon. 5 ka tuig na ang milabay, pamatudan ako kung Papa nga malampuso na ako. Ug andangan ako siyang pasayloon. Sa mubo nga pagkasulti, mibigan ko og i-travel pauli sa among karong Domingoha. Pag-abot nako sa among balay, puwerteng hilom sa palibot. Pag-abli nako sa pultahan, nakita nako si Mama nga naglingkod sa sala. Nagpupot og panyo ug puwerteng hilak. Pagkakita ni Mama nako, midagan siya og bigakos nako og maayo. Iwan ko, ma, niya anak ko, hain man si Papa. Pakiton ako siya sa akong kalampusan o makikistorya na ko niya. Apan milingo-lingo si Mama, Kuya Mark. Samtang nag-agas ang iyang mga luha, June, ulihin na kayo ka. Nak, si Papa, ikuha na siya sa Ginoo kagahapon sa buntag, tungod sa atake sa kasing-kasing. Mura og nabungkag ang akong kalibutan, Kuya Mark. Perting dagan ako padulong sa kwarto ni Papa. Dito nakita nako ang iyang lawas nga wala nay kinabuhi. Tunay puti nga napanapton, gihawiran ako iyang kamot. Ang perting bugnawa. Niingon ko, pa, niya na si June, palihog pagmata pa. Nakapasaylo na ko nimo. Tanawa o malampuso na ang imong anak. Apan bisan unsaon ako uyog sa iyang lawas, wala na gyud motubag si Papa, Kuya Mark. Nahugno sa sawog samtang naghilak og maayong tungod sa dako mahay. Gihatag ni Mama nako ang usa ka gamay nga notebook ni Papa. Dito nahibalaan nga kada Domingo di ay sulod sa 5 ka tuig nga wala umuuli. Magsige di ay og lingkod si Papa sa lamisa. Magandang og plato para nako ug maghulat kung sulod ko sa pultahan aron makasabay nako og pamaham. Ang nakasuwat sa iyang diary, Kuya Mark, mao kini. Domingo na sad,
John, akong anak. Gimingaw na kaayo ko nimo. Pasaylo si papa ko nasakitan ti ka sa una. Garboran ako ang naghari niya itong gabi una. Apan ang tinuhod, gihubog mata ka kayo. Kada Domingo, magandang gihapon ko og plato para nimo. Nagdaong nga pauli ka aron makikistorya na ta. Perting dako asa kong pagmahay ko Mark. Ang pasaylo nga akong gidala, wala na nako nadangat sa tao, nga dukay na di ay nangayo og pasaylo sa kong matag adlaw. Salamat Kuya Mark o ginaot nga kapulutan kini og leksyon sa uban. Perting paita, makadugmok sa kasing-kasing ang kaagi ni John o sa iyang Papa Thomas. Mga kasulat, usahay ang tao na baon kayo sa gitawag ng garbo o kaluoran. Manghulat pa ta nga mawala ang usa ka tawo sa dili pa nato ikaubos ang atong kaugalingon o ihatag ang pasaylo. Dili sala ang sakitan mga suking tigpaminaw, apan timani ang panahon dili mosunod sa atong garbo. Ang kamatayon walay gipili nga oras o adlaw. Ug ang pinakasakit ni klase sa damgo, mao katong magkupot ka o pasaylo. Apan ang tao nga imong gihatagan, ana-ana sa sulod sa lungon ug dili na makadungog kanimo. Kamo mga kasulat, kanusa ang uhay ninyong uli sa inyong mga ginikanan? Kanusa ang uhay ninyong sulti o bihikong mataga? I-comment inyong mga mensahe sa ubos ug ayaw kalimot sa pag-share ni ini nga video aron makapaghimata sa uban karong Domingo ha. Ang inyong kauban si Kuya Mark nagpahinomdom kaninyo. Ipaubos ang garbo samtang buhi pa ang imong pamilya. Kaya ang pasaylo maulihi wala na'y pulos sa kasing-kasing kami hunong na sa pagpitik. Ulahang Domingo ug mayong gabi kaninyong tanan.